mag sa makausapag mga igsoon, maayo kay atong buhingan Dios ning kagabion tungod kay sa tanang panahon ang Dios maayo man. Amen. Labi na sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga siya nagalugway kanato. Although daghan karong tao nga naguol tungod sa ilang kinabuhi, labi na diha sa mga tao nga nagabalatianon. Amen. Oh. Daghan ang mga tao karon nga naguol sa kinabuhi, ilabi na nga sila anaa sa kalisod, Amen. sa kahimtang. Lisod sa kahimtang sa panlawas, lisod sa kahimtang sa pinansyal, lisod sa kahimtang sa presensya sa Dios. Ano man, tungod kay wala mag-ila sa Dios. Praise the Lord. Busa ning kagabion mga igsoon, malipayon ako uban sa akong malipayon kami. Nga magapaabot kaninyo sa pulong sa Dios nga may magahatag kanato sa paglaom. Nga bisan tuod o kita mga makasasala apan ang Dios nagahatag sa pamaagi aron ang mga tao makakabot sa maong kaputli, pagkamatarong o pagabalaan nga diin kini gibuhat sama siyang dagway. Ug nag-ingon sa Apostol Pablo sa Episo nga isulob nato ang bag-o nga pagkatao. O biyaan nato, kaso nato ang karaan natong pagkatao. Amen. Nga mao ang katong nagsulob sa lawas sa kasalanan. Amen. So, unsa man ang bag-o nga pagkatao? Ang pagtinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. So kanus-a man nato kini madawat og mahimo. Mao ba kana nga magaingon ka nga mag-born again? Ha? Mao ba kana nga mag-ingon ka nga mahimong ma-Pentecostal? Mao ba kana nga mag-ingon ka nga mahimo kang Christian? Or sa bisan unsang paagi nga ikaw magaingon nga ikaw na born again. Apan kung ikaw wala magatuman sa pulong sa Dios, sa kabubuton sa Dios, nagaangkon ka lang apan ang tinuod wala di ay. So, mo nagiingon sa Apostol Pablo sa 2 Timoteo 3:5 nga nagabaton sa dagway sa tinuohan, sa pagtuo, apan nagapanghimakak sa gahom ni. O kini maong mga tawhana, ningon dito, likayi kini maong mga tawhana. Mao sakit kay mga igsoon kung ikaw isa likway. Sakit kay mga igsoon kung ikaw dili tagdon. Sakit kaayo kung ikaw i-reject. Tungod kay wala ka magabuhat sa kabubuton sa Dios. Maingon usab na sa paghitabo kung moabot na ang Dios nga magakuha sa iyang mga katawhan. Gipalili na sa Ginoo nga unsay mahitabo inag-abot sa pagpangluwas. Daghan ang mga claim nga sila nagahimog mga milagro, nagahimog mga propesiya, nagahimog pagpanghingilin sa mga yawa, mga masakiton, bisan unsang mga butang nga gamit ang ngalan sa Dios. Apan gitubag sila ni Hesus, usa ka na kapalili, giingnan sila, pahawa kamo kanako. Kamong mga mamumuhat og dautan, wala ko gayud kamo kaila. O matod pa sa Matthew 25:41, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay katapusan. So, bisan pa kung ikaw nag-assume nga ikaw Kristohanon, ikaw nag-assume nga ikaw nagbag-o, ikaw nag-assume nga usa ka alagad sa Dios, apan ang imong sala wala mahugasi, wala mapasaylo, wala gyud kay luna sa iyang gingharian. So ning kagabion mga igsoon, magapadayon kita ingon nga sumpay sa atong gisgutan ni atong naging gabi. Tungod kay pinaka-importante kaayo sa kinabuhi kanato ingon nga mag-alagad or nangalagad. Ingon nga gusto kang mahimong alagad sa Dios.
og naninguha ka nga mahimong alagad sa Dios nga tinuod nga pag-alagad, mao kini ang angay natong pagabuhaton. So sa dili pa kita mopadayon mga igsoon, ato sa ihatag ni Brother Dave kay siya maghahalag og awit alang kalam. Ang mensahe nga to nga atong tanan og naalan kini para sa mga Dios. Praise the Lord, dalago na itong buhay nga Diyos sintak na sa kagabion. Magalad ako mo sa kawit nga na kaniya, nabuluhan niya, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even the trials come, for none can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us, for we are the chosen generation. We are the Son of God. We will serve the Lord, even the trials come, for none can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us, for we are the chosen generation. We are the Son of God. We will serve the Lord, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even the trials come, for none can separate us from the love of God. We are more than conquerors, no one can defeat us, for we are the chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa tubig Dios sa matahom nga awit Amen. nga nagahisgot kini sa paghatag sa pag-alagad ngadto sa Dios. Amen. Gideclare kini ni Josue ingon nga siya sa pag-abot nila sa yutang saan. Iyang gideclare kini ako ug ang tibuok kong panimalay magapabilin gayud sila sa pag-alagad sa Dios. So, magapabilin gayud sa pag-alagad sa Dios. Ngano man tungod kinasayod si Josue nga ang iyang gilagaran maoy tag-iya sa tanang butang. Amen. So, nasayod siya
kung kinsa ang Dios ngayong galagaran, ang Dios nga maoy nagkuha kanila gikan sa pagkaulipon o gidala sila sa yutang saad nga nagapaagas sa dugos ug sa gatas. So mao kana mga igsoon nga ang pagtuo ni Josue buo gayud diya sa Dios. Nga diin nagaiyag yung giproklamar nga ako ug ang akong panimalay magapabilin mag-aalagad yun sa Dios. Mao ni mga igsoon ang pangutana karon sa ato. Nag-alagad ka ba sa Dios? Kung mayon ikaw o nag-alagad ko sa Dios, sa unsang paagi ikaw nahimong alagad sa Dios? Dagan karon nga moingon nga sa diyang mituo midawat. Sa diyang mituo nga ang naghatag nagkagahom ang Dios nga mahimo niyang anak. Tinuod ang mga ison kay ang pulong sa Dios tinuod. Kamatuoran apan sa unsang paagi ang imong pagtuo. Nagaingon ang Santiago, patay ang pagtuo kung kini dili walay duyog sa pagbuhat. Patay ang pagtuo kung walay buhat. Kung ikaw nagatuo, nagadahom ka lang. Kung ikaw nagabuhat, duna kay kasiguruhan. Amen? Amen. Igo lang kami yango, apan wala ka mubuhat, nagdahom ka lang. Pero kung ikaw mituo, ikaw misugot, ikaw mibuhat, sumala sa imong pagtuo, duna kay ganti gikan sa imong gituohan. Amen. Praise God. Amen. So, padayon ta mga igsoon sa atong giskutan. Atong padayonon ang atong giskutan sa naaging gabi. Nga nagaisgot kita may tungod sa bautismo. Nagaisgot kita may tungod kung unsa gyud ang tinuod o kinsa gyud ang tinuod nga nag-alagad sa Dios. Ikaw ba or ang apostoles? Duha ra atong pilion. Amen. Pero kung ikaw wala musunod sa apostoles kay gisunod ka kang Ginoong Hesus. Kay ingon sa Apostol Pablo, awat kamo kanako, maingon nga ako nagmaawaton kang Kristo. So, kung ikaw wala magmaawaton kang Apostol Pablo, nag-ingon ang Biblia, moabot sa katapusang mga adlaw, moabot ang mga mini nga mga propeta, mini nga mga apostoles, basong daya, kung ikaw nag-asyumbra nga nagmaawaton kang Kristo, wala ka magmaawaton kang Apostol Pablo. Hinunoa mga igsoon nga si Apostol Pablo maoy nagdala sa ebanghelyo, maoy nagdala sa maayong balita dinhi sa tanang nasod sa mga Hintil. Kung imong masayran mga igsoon, ang ministry sa mga apostoles, pila lang ang nigawas sa Israel. Pila lang ang milangyaw uban kang Apostol Pablo. Di pa gyud tanan. Mostly sa ilang ministry diha ra sa Israel. O sige ni Jesus, ang iyang ministry diha ra usab sa Israel. Kinsa man ang nagdala sa ebanghelyo dinhi sa atong nasod, sa atong lugar, si Apostol Pablo. Amen. Kung ikaw gipakasayop nimo ang apostoles, nan atong basahon ang Galacia 1:8. Apan bisan pang kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyo maayong balita nga supak na sa among gikawali kaninyo, ipatunglo siya. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto, usbon ko karon ang pag-ingon nga kung adunay nagawali kaninyo og maayong balita nga supak sa inyo nang nadawat, ipatunglo siya. Praise God, dalaygon atong nga Dios, pagampo kita.
Ama na mo nga langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Ginoong Hesus, salamat ning kagabion. Salamat sa kinabuhi nga imong ilugway ka namo. Salamat din kay gayunan nga imong gihatag, gigahin alang sa matagusa ka namo, Ama. Nga ikaw nagahatag ka namo sa kahigayunan aron ang imong pulong moabot sa bisan asang dapit. Nga din ikaw makahimo sa pagpaabot ni ining kamatuoran gikan kanimo pinaagi sa imong mga alagad, Lord. Andamang mga kasing-kasing sa mga katawhan nga nagapatalinghob o nagasunod, Lord. Nga magahatag ka sa mahait nga pagsabot. So nga magahatag ka sa dugang kaalam o kabalo, sa pagtugkad sa pulong, nga din kini makahimo ang matagusa sa pagkabot sa kamatuoran. Dalaygon kamahan nga ang imong balang espiritu mo'y magapanglihok nga magapamuhat alang sa matagusa ka namo, Ginoo, aron ang kamatuoran mahimong masayran sa tanan. Salamat, Ginoo, ning kagabion ug dalaygon kasulit tapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. So, sa akong yotro mga igsoon, daghan akong nagkabagat nga mga katawhan nga nagaingon nga dili may musugnod sa mga apostoles kay musunod kami adto kami musunod ni Ginoong Hesus. Nagingon ang Juan, kung atong kwaon og sambingay, nagingon ang Juan, kung ikaw nagaingon nga ako naggugma sa Dios, apan wala ka may gugma sa imong igsoon, Amen. ikaw bakakon. Amen. Amen? Amen. Sa kana ka logical nga or sambingay Amen. nga kung may ingon ka nga naigugma ka sa Dios apan wala ka may gugma sa imong igsoon, bakakon ka. Amen. Kay unsaon nimo pagigugma sa Dios nga wala gani nimo makita, o wala nimo higugma ang imong igsoon nga imo ra ganing makita, unsa pa ka ang Dios nga dili nimo makita. So kung moingon ka, dili may musunod sa mga apostoles, kay sayop ang ilang pagbuhat, ato mi sa Dios. So imong gipagkabwalay bili ang mga apostoles. Nagaingon diri sa unang Korinto, mga igsoon. Unang Korinto 4:1 og 2. Nagaingon, unsa ang mga apostoles? Unsa si Apostol Pablo? Sige, Mao basa. kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip kanamo. Pag-aisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo ug mga pinahiyalan sa mga tinago sa Dios. Ug labot pa niini gikinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Amen. Amen. Unsaon ninyo sa pag-ila? Unsaon nato sa pag-ila? Mao kini ang paagi unsaon sa mga tao sa pag-isip kanamo. Amen. Ha? Pag-aisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyalan sa mga tinago sa Dios. Piniyalan sa mga tinago sa Dios. Amen. Ang maong butang nga atong gisgutan usa ka dakong tinago alang sa matag usa nga wala makasabot. Amen. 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 Bisan unsaon may giingon sa 2 Timoteo 3:7 sa mga taong dili makasabot. Nagaingon nga kanunay managtuon apan bisan unsaon dili gayud makanagpakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Bisan unsaog tuon mga igsoon. Bisan pag moingon ang uban, kapila na nako gibasa ang Biblia from Genesis to Revelation, gibalik na sab nako kapila ka bisis nga nahuman ako basa ang Biblia. Pero unsaon man nimo sa pagkakabot kung ikaw wala ablihi Amen. ang imong salabutan sa Dios. Amen. Pwede basahon. Pero ang pangutana, unsa kadako ang imong nasabot? Praise the Lord. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato nga ang giya sa Dios Amen.
sama ni Apostol Pablo nga nagpaila unsaon sila pag-isip, unsaon sila sa pag-ila sa mga tao nga sila nagawali sa kamatuoran. Amen. Ha? Nagayon, pag-aisipon kami ingon nga mga ministro ni Kristo o mga piniyan sa mga tinago sa Dios. Og labot pa niini, kinahanglan sa mga piniyalan nga sila magapakita nga kasaligan. Amen. So mga igsoon, Amen. kung ikaw padayon tas atong subject sa bautismo, kung ikaw wala magatuo ni Apostol Pedro, adunay pipila ka mga tinago nga gibutyag ni Apostol Pablo. Kung wala ka magasunod kaniya, kung nagasunod ka ni Ginoong Hesus, wala ka masayod kung unsa ang tinago sa Amen. atong tinuohan. Amen. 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 Dako gayod ang tinago sa atong tinuohan. Praise the Lord. Oh. Kay kining maong bautismo sa Mateo 28:19, nagahisgot kini sa usa ka Dios. Usa ka persona sa usa ka Dios. Tulo ka pagpadayan. Amen. Amen. Praise the Lord. That's why ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak ug Espiritu Santo, gitudlo ni Apostol Pedro una ni adtong mga katawhan nga gisakitan nga gipadaygan sila nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa Praise cross the Lord. sa Dios siya gihimong Kristo o Ginoo. Praise the Lord. Praise God. Amen. O sa diyang gisakitan sila, mga igsoon, nangutana sila, o sa mga apostoles, unsa may angay namong buhaton. Pag hinulsol kamo, Amen. o pabautismo kamo sa ngalan ni Jesucristo, tungod sa pasayloan sa inyong masala, Praise the Lord. o madawat ninyo ang gasa na Espiritu Santo. Amen. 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 Naabay ngalan, samahan sa Anak Espiritu Santo? Wala. Amen. That's why nag-challenge ko. Si bisan kinsa nga magahatag ka na kong bersikulo gikan sa buhat payon sa pinadayan nga adunay apostoles nga nagabautismo og Amahan, Anak, Espiritu Santo. Muhatag ko 10,000. Amen. Wala mga igsuon. Amen. Mo bitaw niingon ko bisan pag milyon. Wa man ko milyon, di mo ko ka-afford. Bisan pag milyon, dili gyud ka makahimos pagbasa. Amen. Ngano, tungod kay wala gyoy makita nimo. Praise the Lord. Og nag-reject ka sa mga apostoles kay wala ka masunod sa mga apostoles. Si kinsa man ang imong gisunod. Ang nagapanlig-on sa iglesia, unang gipaymutang sa iglesia, mao ang apostoles. Amen. Sunod ang propeta. So kung dili ka magatuo sa mga apostoles, dili ka musunod sa mga apostoles, giingnan pa nimo nga ang apostoles, mga gaig ulo, dili kasabot bagtuman sa ilang kaugalingong gusto. Silang tanan, tungod kay silang tanan na bautismo man sa ngalan ni Kristo. Mao ni mahigsoon, mao bitaw nga atong gibasa ang sulat ni Apostol Pedro sa 2 Pedro 3:14 hangtod sa 18 nga bisan pa ang sinulat sa atong igsoon nga si Pablo tungod sa kaalam naggikan sa Dios. Amen. Ha? Nga bisan lisod sabton o gani ginatuis pa sa uban. Amen. Gituis pa sa uban sa mga katawan. Kung ikaw nagatuis mga igsoon, bisan sa dili sinulat ni Apostol Pablo, tungod kay ang balaang kasulatan gitugang nga may kapuslanan, inspired by the Holy Praise Ghost, the Lord. Holy Spirit. Amen.
kung dili ka magatuo, dili ka magtotoo. Amen. Kinsa man ang may balita nga inyong giwali. Moang kunden si Jesus. Kung si Jesus, ganong dili ka man musunod sa sugo sa Dios. Gituman na mo among gisumay. Igsuon na maligro ang imong bautismo. Amen. Ato nang gibasas kaniadto nga bisan si Juan Bautista nag-declare sa iyang kaugalingon sa mga katawhan nga ako nagabautismo sa pagpasiguli sa to apan ang nagasunod kanako mas labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pa dili sa takos sa sapin siya ng pili Amen. nga siya ang magabautismo sa Espiritu Santo o Amen. sa kalayo. Amen. Mo ni mga igsoon nga ikaw nga nagabautismo sa Espiritu Santo minik nga Kristo ka. Sakit nga pulong na. Amen. Nga naman. Si Ginoong Kristo ang magabautismo sa Espiritu Santo. Amen. Gideclare ka na ni Juan Bautista. O matod pa, dunay daghanang magapanganungha nga mga antikristo. Mga antikristo kontra ni Kristo og mini nga Kristo. Nganong namini man nga Kristo tungod kay ang authority ni Ginoong Hesus nga mao'y iyang pagabuhaton sa mga magtotoo sa tanang ni dawat kaniya. Iyang buuan sa Espiritu Santo Amen. sumala sa propesya ni Propeta Amen. Joel nga sa katapusan sa kaulahiang mga adlaw ibukbuk ko ang akong espiritu sa tanang unod Praise the Lord. o kini natuman dito sa panahon sa Pentecostes sa adlaw sa Pentecostes og dayon daghan dayon mga tao nga nag-assume niya na maong adlaw sa Pentecostes nga nagapuno sa maong Espiritu Santo og hantod karon nga ang Espiritu Santo gibubo sa Dios nga dayon may assume din sila nga sila mga Pentecostal people. There's no truth in the Bible Praise the Lord. about the Pentecostal. Amen. Walay kamaturan. Amen. Ngano? Pentecost, Pente means 50. Pentecost is the celebration of the first fruit harvest. Praise the Lord. The second great festival of the Israel. Ug matod pa sa Exodus nga inyo kining pagabuhaton sa walay katapusan sa bisan unsang kaliwatan. Sa ilang kaliwatan, sa bisan hantod sa walay katapusan sa mga henerasyon. Ug matod pa sa pinidayag, kung ikaw nagpakahudiyo, sinaguga ka ni Satanas. Amen. Mao kanay delikado mga igsoon. Nga nag-celebrate kag Pentecost, nga dili na para sa mga hintil, kun dili para na sa bloodline. Amen. Jews. Amen. Bloodline. Not Gentile. Tungod kay ipatuman ka na, sugo ka na sa Dios. Praise the Lord. Nga inyong pagasaulugon ka na sa walay katapusan. Ngano man nga sa adlong Pentecostes gibubo sa Dios ang iyang Espiritu Santo. Tungod kay ang second great festival of Israel pagabuhaton mo kana ang day of Pentecost. The climax of the Feast of the Weeks. 7 weeks. 7 times 7 is 49. And the Pentecost is 50. Amen. Today. Mao kana nga ang climax ni anak mao ang 50 nga gitawag og Pentecost. Mao ni mga igsoon nga dayon magpatawag dayon Pentecostal. Wala nas Biblia. Amen. Oh, Praise the Lord. unsa man ang naguna nga mga festival ni anak nga gisaulog sa mga Hudiyo.
ang Feast of the Passover. Amen. Nga mao kana ang celebration nila nga pagbuhat sa Dios diha kanila kun ilang gi-celebrate kun giunsa sa Dios sila pagluwas gikan sa kamatay aron ang mga tao og sa Ehipto ang hari sa Ehipto mutugot nga ang mga Hudiyo Israelites mugawas gikan sa ilang yuta. Mao kanang Passover, mao kanang Pasko. O ang atong Pasko karon mao ang pagkamatay. Nagaingon ang Biblia, kawang lamang ang inyong pagsimba diri kanako. Sanglit sa inyong mga pagtudlo, inyong gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimog tao. Amen. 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 Kawang, unsay kawang? Walay kwinta, wala ilha. Oh, Amen. ngano tungod kay nagatudlo ka nga dili pinasibo sa kamatuoran. Ano niabot nita ni mga igsoon? Ni atta sa pagkorek sa atong pagtuo. Amen. Ni atta sa paghisgot sa kamatuoran. Praise the Lord. That's why unsaon man nimo? Unsa man day ang sala? Ang sala is transgression of the law. Transgression of the law. See? Nakoy kodigo ari mga igsoon. Ato na lang ni tanahon. Der. Sin. Oh. Basta mo. Sin. Unsa ang sala? Oh. Diri sa unang Juan 3:4, ang tanan nga nagahimog pagpakasala, nagahimog paglapas sa sugo. Kay ang pagpakasala maumay paglapas sa sugo. Ikaduha, ang tanan nga dili pagkamatarong. Sala ang tanang kalapasan, apan ana ay sala nga dili makamatay. So dili magkamatay. Pero kung dili di mo na murang bahaw mga igsoon. Ha? Ang ingon sa Roma 6:23. Ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Kung ang sala manang kung naganing mo ana ka na. Muana ka na og kamatayon. Amen. Oh. Pero kana dili na siya makamatay kung ikaw magpasiguli ngadto sa Dios. Ang tanan nga dili matarong iya sa dili kana sala. Oh. Ang tanan nga dili pinasikan sa pagtuo. Sala. Kini mayon kag pinasikan man sa pagtuo na mo among gibuhat. Pero ang inyong gituhan sa iyo. So, wala kayapon. Mo ni mga igsoon nga, doon ay dagang klase sala. Hinadagan ang klase sa sala. Mo ni gikinahanglan nga ang sala nga maoy makahimo sa pagkahinukman nato. Nagaingon ang atong giingon sa ang Biblia. Matthew 25:41. Matthew 25:41. Ha? Pahawa ka na, agikan ka na ko. 21. 25:41. O 20. Og unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala, pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Unta. Gitagana alang sa yawa o sa iyang mga manulunda. Pero kinsa may iyang gisultihan niya na ang mga tao nga mga makasasala. Amen. Unsa ang sala? Sama ka na sa kanon. Kung ang kanon or unsang klase nga pagkaon, kung dili nimo hotdog, ibutang nimo sa lamisa o sa asa nimo itago, mabahaw siya. Sa diyang mabaho na siya, di na kaganahan, kay di na gahi, unya bugnaw na. Pasagdan lang gyapon nimo. Sunod adlaw ana, magmolds na. Ha? Dili gyapon nimo siya kanon, kay gihugawan na ka, kay gimolds na. Pagkasunod adlaw ana, nanimaho na, nganuman.
kay giud na. Og sa dihang giud na, di na kaganahan mo dool tungod kay giluod ka na. Ingon ni ana ang sala. Ingon ni ana ang sala. So unsa may tambal ni ana nga mawala na siya? Nga ang imong pagkaon gibutang sa plato ug ang plato mo imong gamit para sa imong pagkaon. Ha? Kuhaon nimo ang imong plato nga gisudlan sa napanos. Nga giulod. Dalon nimo sa lababo imong hugasan ug ang plato nga gisudlan niya na mobalik sa pagkalimpyo. Amen. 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 Ha? Pero kung imo ka ng pasagdan, kanang imong gituuhan nga dili maayo, dili insakto at ubangan sa Dios, ug walay kabasihanan sa Biblia, maingon ka ni anak mga igsoon. Limpyo unta ang sudlanan apan hugaw ang nasa sulod. Mao ni mga igsoon, usa ka na kapag tulunan alang ka na to. Realidad na makita na sulod sa atong panimalay. Kung imong sudungon, imong suwayan, mausab ka na sa atong kinabuhi. So, unsaon man nimo sa pagkakabot sa kapasayloan sa sala, kung ikaw dili mo tuo kay ang imong gusto nga buha ipagawas, nga kamo mo insakto kaysa mga apostoles. Ha? Unsay buto sabot? Ang bautismo dili na sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo, kay ngalang Hesus na lang. Ginapay lang. Ha? Napay lang. Kaya unsa man diya insakto? Nga wala may nagabuhat, basin baya o kamuray may insakto. Ang nagasulat sa Biblia, mahinukman nga salan. Ha? Amen. Nag-awhag pa si Apostol Pablo. Nga abang maawaton ka mo nakakanako, maingon nga kami nagmaawaton sa Kristo. Nagisilyuhan pa niya ang maing balita. Nga bisan pag siya, or kami, kinsa nga kami, ang mga apostolis. Nga mo balik nga magwalig maayong balita. Or usa ka manulunda, munaw gikan sa langit nga magwalig maayong balita. Nga supak na sa ilang giwali. Unsa ang maayong balita? Mao ang kaluwasan. Amen. Diya kang Jesucristo. Amen. Tadawara. Ila pag gibasa ang Pilipos. Gibasa pa nila labaw nga ngalan. Gibasa pa nila ang Kulusas. Nga sa pulong o sa buhat-buhaton ng tanan, pinagi siya ngalan. Oh. Unya, ang bautismo dili na sa pagtawag sa ngalan. Murag wala na kaila. Wala na kakaila. Kinsa ang angay nimong pagabuhaton kung pagasangpiton kung ikaw magapamulong o magabuhat. Ha? Mo ni mga igsoon, gikinahanglan nga angay nato ablihan ang atong salabutan. I-open nato ang atong salabutan. I-broad ang atong mind. Aron makapili kita kung asa gyoy insakto Praise the Lord. o asa bagyoy angay natong pagabuhaton. Pamangno mga igsoon. Ang giingon ni Haring Solomon. Sa giingon ni Haring Solomon. Adunay usa ka dalan sa tawo nga daw matarong. Daw matarong. Apan ang katapusan sa mong dalan kamatay. Amen. Mao kanay hadlok mga igsoon. Nga din kita, mao kanay gikadlukan ni Apostol Pablo. Nahadlok gayud ako. Human ko gikawali ang mayong balita. Human ko gipamatud-an. Human ko gibudlayan sa tibok na yung kinabuhi. Unya mahukman siya nga dili takos. Mao na nga nag-ingon siya. Panlimbasugi pag-ayo ang inyong pagkatinawag o pagkapili. Mo ni mga igsoon. Uban sa pagkurog o pagkahadlok. Karon,
Moingon ang uban, wala na ilabot, walay kwinta ang bautismo sa kaluwasan. Klaro kayo nga atong gibasa ang mga bersikulo. Nga ang bautismo nagaluwas. Ang bautismo nagahatag kapasayloan. Ang bautismo nagahinlo sa sala. Ang bautismo gilubong ka uban kang Kristo. Og sa diyan gilubong ka, og sa paghawas mo, samasab ka sa imong pagbanhaw ni Jesus. Og nahawas ka sa diya sa kabadbo. Amen. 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 Og ang gibautismohan diha kang Kristo. Gibautismohan diha kang Kristo. Unsa sabot gibautismohan diha kang Kristo. Unsa ang baptism? Immersion. Amen. Gilubong, gipasalom, gituslob. Diha kang Kristo. Gikasuluban og Kristo. Amen. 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 Karon, kung ikaw wala bautismo, diha kang Kristo, kinsa man ang gisulob nimo. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nga ang nagabautismo nimo sa Espiritu Santo ang imong pastor. Matinunglo mga igsoon. Amen. Ngano, tungod kay walay bisan usa nga na-record sa Biblia nga nagabautismo sa pagsumay sa sugod. Amen. Kung imong idugang ang imong mga buhat karon sa bag-ong tugon, ikaw ra tingali ang ma-record nga nagbautismo niya. Og dako kag sala kung imong idugang kay gidugangan nimo ang basahon sa propesiya. Amen. Mo ang mga igsoon. Kinahanglan nga angay natong pagasabton gayon. Nganong ila mang gibuhat? Nganong gibuhat man? Nganong gisumay man gyud? Tungod kay mao usab kana ang pagpatuo kanila nga ang sa ngalan samahan sa anak ni Espiritu Santo mao kana ang tulo ka persona sa usa ka Dios. Og ang Biblia si Apostol Pablo nagsulti sa tinago sa atong tinuohan. Dili gayud malalis. Di balik ko gayud kinay kaninyo. Aron masayran ninyo o mapruibahan ninyo nga ang persona sa Dios usa lamang. 3:16 unang Timoteo. Kung dili malalis nga dako gayud ang tinago sa atong tinuohan, ang Dios na dayag diha sa lawas, nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu, nakita sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan, gibayaw ngadto sa himaya. Amen. Amen. Usa ra gyud ang persona. Dis anadayag ang Dios sa lawas di Ginoong Hesukristo. Amen. Nganuman sa pagsabak pa lang ni daan ni Maria. Sa diyang nadiskubrihan ni Jose nga si Maria nagsabak sa wala pa niya dulog. Sa wala pa siya mudog, wala pa niya hilabti. Pero gitawag na siyang daan nga banag asawa, magkayon sila. Nagplano na si Jose nga iyang pagabiyaan ang iyang asawa. Pero unsay gibuhat sa manulunda, istoryahan si Jose nga kanang gidala, kanang bata nga naa sa iyang taguangkan, mugna kana sa espiritu. Amen. O kanang maong bataa, nagkataon niya na, mao kana ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa sala. O kanang bataa, sa diyang mahamtong na kana, nga ginganlag Jesus, pinaagi siyang ngalan, nga iwali sa tanang kanasuran, nga pinaagi siyang ngalan, ang kapasayloan o ang paghinulsol, kinahanglan mawali gayon. Mo kana nga
gisugo ni Ginoong Hesus. Tanang kanasuran himuong tinun-an. Amen. Oh, ang mutuog magpabautismo maluwas apan ang dili mutuog hukman sa silot. Kinsa ngalan nga magahatag kapasayloan sa sala. Kinsa unsay purpose sa bautismo, mao ang kapasayloan sa sala. Amen. Unsa ang gisulti na Apostol Pablo, paghinulsol og pabautismo alang sa kapasayloan sa sala. Kinsa ngalan? Ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Amen. Santo. Amen. Nganong tuluman tungod kay kana matud pa niya sa atong gibasa niya itong naging gabi. Ni ani ako dala sa ngalan sa amahan apan wala ako ninyo dawat. Praise the Lord. Kinsa ngalan niyang gidala? Ngalan samahan. Kinsa man siya? Sige, Ginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Amen. Wala ninyo dawata. Pero kung dunay muanha ka ninyo nga dala siyang kaugalingong ngalan inyo hinon siyang dawaton tuan. Nga naman, tungod kay inyo man siyang gihimong giidulo. Amen. Amen. Giidulo. Doon ay mga tao. Doon na nagani. Daghan. Di padugay. Gahapon. Doon na po. Ministro. Nindot ni Brad. Kay makaayo. Doon ay tao nga i-dialysis daw ta. Gipainom. Ayo. Doon ay diabetes. Putla nung tagtiil. Gipainom. Ayo. Ikaw mao ba? Lapadayon mo. Ministro, magwawali. Asa man ang gahom sa Diyos. Amen. Mianhi siya, dala ang ngalan siyang amahan. Apan wala ni mo dawata. Nganuan, wala ka mutuo. Amen. Pero adunay ni anha nga nagdala siyang ngalan. Nagdalag ngalan sa tambal. Gituuhan siya nga naman. Kay dunay gahom mo ayo sa sakit. Pero wala niya mabasa. Wala niya mahibalwe. Wala siya makahinumdom. Nga diha sa Diyos, walay butang imposible. Mga tao nga mugbog, walay pagtuo sa Diyos. Amen. Mo ni mga igsoon, nagaingon ang uban, sayon kayo nga makaadtos langit. Nagaingon, nga sayon ra kayo ang pag-alagad sa Diyos. Bitaw. Pero ang mga apostoles nag-ingon, sakon na tong langit sa daghan mga kasama. Amen. Dili sayo. Kinsa may insakto ang nagpaila nga alagad sa Dios, ang nagpaila nga insured na nga sila nga luwas ug ang nagdala sa maayong balita nga sinugo sa Dios. Moro gyapon kwintahan mga igsoon. Gabalik-balik ra gyapon. Praise the Lord. Oh. Mo ni nga unsa man day ka importante ang bautismo sa ngalan ni Hesus. Unsa man day ka importante ang pag-ila sa pagka-Dios. Tungod kay nagakuyog ka ng duha. Ang bautismo sa ngalan ni Hesus, nagapamatuod ka na o nagatuo ka na sa usa ka persona sa Dios. Amen. Dili tulo. Amen. Kay gideclare diri sa atong gibasa og dili gayod malalis nga dako gayod ang tinago sa atong Tinoo. Praise the Lord. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Amen. Dios nadayag diha sa lawas. Praise the Lord. Wala mga lawas. Dili mga lawas. Amen. Ang Dios nadayag diha sa lawas. Amen. Nahimatud-an, no sa to? Nahimatud-an nga matarong diha sa espiritu. Dako ang espiritu, dili gamay nga espiritu. Nakita sa mga manulunda, giwalis sa taliwala sa kanasuran. Kinsang ngalan ang ipawalis sa tanang kanasuran, sa taliwala sa kanasuran. Ha? Kinsang ngalan ang
ipatudlo o ipahimong tinun-an ang mga kanasuran. Amen. Praise the Lord. Kinsa man ni siya nga ang Dios nadayag diha sa lawas. Gituuhan dinhi sa kalibutan. Basin og nailaing nga Hesus nga inyong gituuhan kay tulo man ka persona. Kinsa may ngalan sa duha? Ang Dios Amahan, di man na ngalan ang Amahan. Ang Dios Espiritu, di man na ngalan ang Espiritu. Amen. Pero ang diha sa pagkalawas nga nagpuyo ang bugos nga pagka-Dios, sige nung Hesus og Praise wala the Lord. nay lain pang Dios gawas Amen. kaniya. Praise the Lord. Amen. Amen. Mao na mga igsuon, Amen. dili gyud matuis ang pulong sa Dios. Praise the Lord. Kolosas 2:9. Kolosas 2:9. Kay diha kaniya nagapuyo sa pagkalawas ang bugos kinatibuk-an sa pagka-Dios. Amen. Kay diha kaniya kinsan kaniya. Dako kayong uluhan mga igsoon. Nangahingpit diha kang Kristo. Nagaingon pa diri sa 8, bantayin ninyo nga walay bisan kinsa nga magabihag kaninyo, pinaagi sa pilosopiyang ug mga malimbungon nga pagpatuto sumala sa tawhanong kalagdaan, nga gikabilin-bilin sumala sa pinanugdan nga tinuuhan sa kalibutan ug dili sumala kang Kristo. Mga igsuon, mga higala, mga friend, ang Biblia nagatudlo na kanimo. Amen. Nga unta dili ka mo mabihag sa mga pilosopiya nga malimbungon. Nga mga pagpatuto. Unsa ang pulong pagpatuto? Way ka matuuran. Patutuo lang na siya. Way katinuan. Way kasiguruhan. Patutuo lang na siya. Haritas tinuod. Amen. Kinsa man ang tinuod. Sige nung Hesus ang tinuod. Praise the Lord. Ako mo ang dalan kamatuoran og ang kinabuhi. Amen. Walay si bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan gawas kong pinaagi kanako. Praise the Lord. Kinsa ang amahan? Ang nagpadala sa anak. Amen. Amen. Kinsa ang anak? Kadtong persona nga Praise the Lord. gikanak. Amen. Anak sa tao. Amen. Simple mathematics. Ang Espiritu, no? Nasulod sana. Muna mga igsoon, kung na person ang Spirit, pila naman ka person ang tao nga gipuy-an sa Espiritu sa Dios. Double person. Ha? Kaya nagaingon ang Roma, ang wala magbatod sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Amen. Ha? Kung person ang Espiritu, Holy Spirit, kung ang tao mapuno sa Espiritu Santo, pila naman siya ka person. Dili na maong pagka-analyze mga igsoon. Amen. Dili ko na mao. Ngano? Malimbungon nga pagpatuto. Amen. Mga pilosopiya matud pa sa atong gibasa. Amen. Nga gikabilin-bilin sumala sa mga kalagdaan, nga gikabilin-bilin sumala sa paninugdan nga tinuuhan. Paninugdan nga tinuuhan. Kung unsay namatan, mao nalay pakamatyan, kay mao'y paninugdan nga tuluhan. Unsay paninugdan nga tuluhan. Amahan namo. Ha? Asara? Amahan, anak, og espiritu. Wala kaila
sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kinsa man ang ngalan nga wala may ngalan sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ngano? Kay gibutaan ang inyong salabutan. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato na nga atong sabton. Nganong mo sangpit pa man ka sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo nga naa may direkta. Buhaton na tong tanan pinagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Amen. Sa pulong o sa buhat. Buhaton ang tanan. Kung ikaw magasimba, alang sa kamayaan sa atong Diyos, pinaagi siyang ngalan. Amen. Amen. Kung ikaw magadayig, alang sa kahimayaan sa atong buhay nga Diyos, pinaagi siyang ngalan. Amen. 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 Muna. But ba na pasabot kung ikaw magasimba? Nagasimba kasamahan anak Espiritu? Kay tulungan. Karon kay wala magkakaila og kinsa ngalan samahan sa anak ug Espiritu Santo. Kinsa may imong simba? Ha? Unya usar ka Dios. Walay ngalan. Dunay ngalan atong Dios. Amen. Tito 2:13, simple. Dire ang Dios na dayag sa lawas og sa Kolosas diha kaniya nagpuyo ang bugos kinatibuk-an niya pagka Dios. Og sa Tito 2:13, dakong Dios og manluluwas sige basa. Nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Naa og pinaagi sa ngalan mga luwas kita. Og ang ngalan nga inyong bautismo dili ngalan. Dili ngalan. Title. Ang amahan title, ang anak title, ang Espiritu Santo title. Amen. Kinsa man ang proper name ni anak. Kinsa man ang nagdala ni anang tulo. Wala mong kaila. Ngano? Tungod kay dili mao ang inyong doktrina. Amen. Mo ni mga igsoons, medyo sakit pero kamatuoran. Ano ang pamanta mo dangop sa kamatuoran? Nga ang bautismo sa ngalan ni Jesus nagaluwas ka nato. Og klaro nga gideclare. Basahon ra ko dato be. 22:16 sa buhat. Size. Og karon unsa pa may imong gipaabot tumindog ka og magpabautismo o hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Unsaon na to sa paghugas sa atong sala? Pinaagi sa pagbautismo? Ha? O karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka. O magpabautismo o hugasa ang imong mga sala. Pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Amen. Only one name. Amen. Dili mga ngalan. Only one name. Amen. Sa pulong o sa buhat, buhaton ang tanan, pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Amen. Dili mga ngalan. Mo na mga isod. Ug bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhat, buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Amen. Amen.
pinaagis sa ngalan ni Ginoong Hesus Amen. sa pulong ug sa buhat. Amen. Mao nga niingon sa Apostol Pablo, karon unsa pa may imong gipaabot? Tumindog ka. Og pabautismo. Og hugasa ang imong mga sala. Pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Amen. Ang bautismo pulong ug buhat. Amen. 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 Seremonyas ug pagtuslob. Unsa ang seremonyas? Pagtawag sa iyang ngalan. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. Amen. That's why ang mga tinun-an ni Apostol Juan Bautista sa diyang gikahibalag ni Apostol Pablo, gibautismuhan sila sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh. Buhat 19, 5, 1 hangtod 5. Ug samtang dito si Apolos sa Corinto, si Pablo tapos niya malatas ang mga kayutaan sa ibabaw, nahiabot sa Efeso diin iyang gikaybalag ang pipila ka mga tinun-an. Ug siya mingon kanila, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa diha nga mituon na kamo? Ug sila mingon kaniya, wala. Wala man gani kami makadungog nga aduna da Espiritu Santo. Ug siya nangutana kaniya, ngadto ba di ay sa unsa ang pagbautismo kaninyo? Sila mitubag kaniya ngadto sa bautismo ni Juan. Og si Pablo mingon, si Juan nagbautismo sa bautismo sa paginulsol nga nag-agda sa katawhan sa pagsalig ni adto moabot sa ulahi kaniya sa ato pa kang Hesus. Og sa ilang pagkadungog niini sila gibautismuhan sa ngalan sa Ginoong Hesus. Amen. Amen. Mao ni mga igsoon. Ang gibautismuhan ni Juan. Sa dahil question sila ni Apostol Pablo about sa Holy Spirit, wala sila masayod na di Espiritu Santo. Dito, walang isubay, gisaysayan sila. Ang pinaka-importante nga butang mo igisuwat ni Apostol Pablo. Sa diyang nakasabot sila, kay mao may giingon sa Marcos 16:16, ang mutuo og magpabautismo. Sa diyang mituo og nakasabot sila, gibautismuhan sila ni Apostol Pablo. Sa ngalan ni Jesucristo. Amen. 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 Klaro. Si Felipe, gibautismuhan sila sa ngalan ni Jesucristo. Amen. 8:12. Oh, matod pa diri. Apan sa diha nga nagpanuo na sila kang Pilipis sa pagmantala niya sa maayong balita may tungod kang Ginoo, may tungod sa gingharian sa Dios. Og sa ngalan ni Jesus na nagpabautismo sila mga lalaki ug mga babae. Apan sa diha nga nagpanuo na sila sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios. Og sa ngalan ni Jesucristo na nagpabautismo sila nga mga lalaki ug mga babae. Na ba yung ngalan Amahan, Anak, Espiritu Santo? Wala. Amen. Wala. Amen. Unsa ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo? Kapasayloan sa sala. Kaluwasan. Hugasa ang inyong sala. Ingon. Nga naman mga iso, tungod kay wala na laing lingalan nga labaw sa pananganan. Kapilada na nato balik-balik. Ang tanang tuhod mga piko. Oh. Dinhi sa dito sa langit sa yuta og ilalom sa yuta. Ha? Basa. Pilipos 2:9-10.
ug maoy akong pagampo nga unta ang inyong gugma mosamot pa sa pagdagaya sa kaybalo sa tanan nga pagpanabot aron kamo sa kanunay magabutang sa inyong pag-uyon sa mga butang nga labing maayo ug magmaputli ug dili masaway alang sa adlaw ni Kristo. Uno man na. Dos. Ados. Dos, 9 ug 10. Tungod niini ang Dios nagbayaw kaniya sa kaytas-an ug mihatag kaniya sa ngalan nga labaw sa tanang mga ngalan ug aron nga nga sa ngalan ni Jesus ang tanang tuhod magapiko dito sa langit dinhi sa yuta ug sa ilalim sa yuta. Ang tanang tuhod mga piko tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Labaw sa tanang ngalan. Bisan pag dunay ngalan ang amahan, labaw gyud ang ngalan ni Ginoong Hesus. Ha? Sa pinadayag siya pagasimbaho. Kung karon dili ka mutuo, kinsa man ang imong Dios. Mao ni mga igsoon, mao ni nga sa siging balik-balik na itong istorya. Ang final nga panugon ni Apostol Pedro at Pablo sa versikulo 12. Busa mga hinigugmag. Maingon nga kamo sa kanunay nagamasinugtanon man dili lamang sa panahon ra nga ako anaa kaninyo. Kun dili labaw paggani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban sa kahadlok ug pagkurog. Mao ni mga igsoon. Kung ikaw dili maningkamot sa imong kaugalingong kaluwasan. Kung ikaw nagapakamatarong na sa imong bautismo nga wala mahisibo sa balaang kasulatan. O ikaw nagapakainsakto sa imong bautismo nga ang bautismo kanimo sa Espiritu Santo mao ang tao nga walay katungod nga magahimo niya. Higala o igsoon, duna pa'y panahon. Nagaingon ang Biblia, karon ang adlaw sa kaluwasan. Walay nasayod kanusa moabot ang kamatayon. Samtang may kinabuhi ka pa. Samtang nga abli pa ang pultahan sa kaluwasan. Buhata mga igsoon. Himua nga maningkamot ang pagpaningkamot alang sa imong kaugalingong kaluwasan. Kay moabot ang panahon mga higala. Nga bisan unsa pay imong pagabuhaton, bisan pagkapila ka ituslo, kung wala na ang kaluwasan, dili na gyud ka makahimo sa pagluwas sa imong kaugalingon. Mao nga ang balaang kasulatan naga-imbitar sa matag usa. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Amen. Amen. Ugma kapakyasan. Susiha ang imong kaugalingon. Unsa ba kasiguro ang imong kaugalingon at ubangan sa Dios? Unsa ba kasiguro ang imong bautismo? Nakakabot ka ba sa kapasayloan sa imong sala? Nakakabot ka ba sa paghinlo sa imong sala? Nakakabot ka ba sa kaluwasan sa imong kaugalingon? Mo ni mga igsoon, kung dili kanini mo pagatagdon, moabot ang panahon, ang Ginoo magaingon kanimo, pahawa ka nako kamong mga mamuhat og daotan, wala ko gayud kamo ikay na. Dalay ko na nga itong buhay nga Diyos ni kagabi. Hinaot ko nga nalamdagan ang inyong kaugalingon karon, ang inyong auna-una karon. Nalamdagan ang inyong kasing-kasing nga makahimo kamo sa pagbuhat sumala sa kabubuton sa Dios alang sa kaluwasan sa atong kalan.
Dili karni angay nato nga itago. Dili usab kini angay nato ikahadlok sa pagbuhat nya naman. Tungod kay mao kini ang gahom sa kaluwasan. Bisan pag kada adlaw ka pagabautismuhan mga igsoons, sa dili insaktong bautismo wala ka na ipinta. Kay nagadeclare ang Biblia, Epeso 4, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo, usa ka Dios. Amen. Amen. Wala matulo. Mao ni nga dili tulo. Amen. Mo yun kay tulo ka persona usa ka Dios, how come nga nahimong tulo ka persona usa ka Dios? Nga gihimo diri sa Biblia usa ka persona o usa ka Dios. Nagpuyo ang bug-os kinatibuk-an sa Dios. O diha kaniya nagpuyo ang Dios. Amen. Amen. Mao na nga angay nimo hinuktukan. Angay nimo abalansihon unsa ka siguro ang imong kaugalingon kung ikaw pagakuhaon sa Dios. Unsa ka siguro ang imong kaugalingon kaluwasan kung ang Dios magapadayag na diya sa kanina. Daghan ang nagapaabot niya ng maong mga butang, mga panghitabo. Apan samtang nga ikaw nagapaabot niya ng maong bulahan nga paglaom, sama sa giingon ni Apostol Pablo dito kang Tito, nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom, ya kang Ginoong Hesukristo nga dakong Dios og manluluwas. Hinuktuki ka na mga igsoon kung ikaw takos ba o ikaw makaangkon ba ni anang mabulahan nga paglaom sa kinabuhi. Karon mo ang adlaw sa kaluwasan. Daghan karon umuadto ka minteryo. Dili tupong ang edad sa mga nangamatay ditong dapita. Nga natala diha sa ilang lapida. O sa history sa kamatayon, walay tao nga makasumpay og usa ka minuto, usa ka gutlo, or usa ka oras sa iyang kinabuhi. Ang Diyos lamang ang nagatuo. Kung moabot ang kamatayon nimo, ang akong pangutana, andam ka ba? Mateo 25:41. Kung ikaw makasasala nga mamatay, gihinginlan ka na sa Diyos pahawa. Adto ka sa layo, sa kalayo, na walay katapusan. Nga gitagana lang unta niya sa yawa o sa iyang mga manulunda. Mo ni mga igsoon ni kagabion, hinuktuki ka na pag-ayo. O dalay ko na itong buhay nga Diyos, o salamat sa inyong pagpaminaw, o salamat sa inyong pagtagan. Hinaot ko nga ang matag-usa ka na to, makaangkon sa saan sa Diyos. Dalay ko na itong buhay nga Diyos, mag-aampon ka. Labing balaan o silimbahon ng Diyos. Lord, salamat sa imong kaayo. Salamat, Amahan, sa mga pulong nga imong ipandangat karong gabi. Salamat, Lord, sa imong kabatuoran nga gipaabot sa matag usa. Nga sa bisan asang dapit og sa mga katawhan nga nagapaminaw ug nagadawat nini. Lord, ikaw magatabang sa matag usa nga makaangkon sa hingpit diya sa kaluwasan naman. Ikaw magapamuhat sa matag usa, Lord. Magalamdag ka sa salabutan. Ni bisan kinsamahan, bisan pa nga dunay katig-a sa kasing-kasing, kini imong pagapamukon pinagi sa mga. Dalaygon ka sa walay katapusan, Amahan, ug salamat ug dalaygon ka, Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Og dalaygon atong buhi ka Dios mga igsoon. Mapasalamaton kami nga nagabuhat o nagapaabot sa pulong sa Dios nga mao ang pulong sa kamatuoran. Hinaot ko nga nagamalipayon kamo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Salamat sa inyong pakig-uban kanamo. Kami manamilit ya kaninyo. Kini inyong higala o magwawalis. Brother Dandan Lacerna uban kang Brother Dave.
Magaingon kami kaninyong tanan, kanatong tanan. Ang Dios magapanalangin kanato. Daghang salamat.